Maayong buntag. Ayan, mag-craving tayo ng mais. O, gihatag lang ni sa to, ah. Naatay mais karong buntaga sa Domingo. Ang ato na siyang gipahumok, gilatan na nato siya, or gi-steam na nato siya. Ay, katamis sa mais. Ay, init pa kaayo. Okay. Maisa ka buntagon sa Domingo, mo niya nga atong pamahaw. Pamahaw taga bukid. Kinsay makarelate ani, agay kalami oy. Ayan, yelo na yelo. Init pa kaayo. Yan. Yan, happy tummy. Maayong Domingo sa kabuntagon. Good morning.